There you go. Ay mga bay! Hi! First batch na siya mga bay. Ay! For samyang challenge na mo mga bay. Hindi na pa naman. Thank you. Papigit na ba po, okay? Hello mga bay! Hello mga bay! Welcome to our YouTube channel. Wala nga na mga bayawa. Why din na tayo ha? I made it to huh? Ay, yun na kayo! Maalala mo kaya? Can we do your bro? Wait, Mga bay? milk ka na nato. Yabay, yung pa na. Milk mo na no? Butong ba tayo? Anong kailang? Ay, di, ang tagyak na lang gano'n. Don't tell me. Go. Tapusan. This is very hard. No. It's mine. Your tongue burning. Jujuwanan ko nila. Sabi na to. Nangilo mo ako. Andaray mo siya. In my house. Dali, diri men. Malabang ni bay. Nagpeg, sana naman. Baka naman. Hindi, ni sama itong kangan yung mga gatang. Gilak. Ay, gilak yan! Napara na naging utang! Tuwa pa yung mga tunga. Tuwa pa. Pero akong tiyan, ang hang na! Mulai kaon mga abay ha. Times 2 ni mga abay ha. Ay, gilak. Pinako. Kita nang buang mo. Pero wala ko baba. Sana di pantong siya. Yung mga city. Aw, di pa. Oo. She's crying. Nakapan. Masulod na sa ako ko na nahalang. Kinahan na kughang pero Got it. sobrang ganis siya. Ato matagang city na katuran na kalaog na. Jual sa? Ha? Grabe ka sakit. Ang bulong ni ni ko. Lalo, grabe. Next na kayo yung abay. Ano kung ikan chula. Ano man ko chula kay man. Bye, min. Okay pa, bye-bye? Napa man ako. Si makabudol. Kaya hala grabe ka halang akong baba na. Maka-city, makabayad ko sa city ani. Oh, city, taga-usa? Oh. Kung makadaog ka, ako mabayad sa city ni mo siya. Oh, sige. Hindi ka kadaog bayad. Makabayad yun na ako. Masugag uno. Maka-jusmil. Pero, unya ni ron diyan. Mura na bibig man to. 250. Tambulong. Dari 50 mga bay. Tuloy na magagrabe akong mata. Laak na ganun ka. Ganin na rin sige hilat. Gamay na lang. Nalipay pa ko, kaluspad pa ko. Ang lugbo. Mayroon man gihapon ko. Lapasan man mo. Di, parang data ko na ako agad. Yung tubihan niya. Ang mga bay. Ikaw, good. Napaham ako baba. Kata. Ano ko nakatag ng city? Ano kita kakang dito baba? Ay, wala ka kakang baba. Ang tiyan ba kay? Murag sunog. Wala yan, kasi kalaban na ani bay. Magdidik-dik.
Mo ni siya no. Mahinuot para lang di ka Quezon City. Pero makadaog jud ka. Makadaog siya ni. Tao si Tom siya magsulti. Ay kaon na. Spicy na anak ma. Spicy. Wala, spicy. Ako halin sa bakit siya. Mobile in and. This algorithm analyzes thousands of details to get every card to green. Ano, wala na kita ang kukaan. Kamay, manat. Balik. Balik ang city. Dapat na 350. Harap niya. Oh, pagdating na. Pagdating pa sakto. Hindi ka 200. Maka 200. Wala na siya. So ako mataway yung dahuha. 1,000 pesos na ka. Kaya sa kabayad ang utang mo lang gila siya. Mungkol di X. Ang ex niya. Okay, lamang na yun. Ako ngayon na. Oh, kasi. Week man ko bye. Kasad na nga ba? Week pa. Yan, nabit na natin. Bukol pa mo. Hindi, nakahugot. Yung saan dito? Spicy mo nila. Hugot na gid ba bay? Mga bay. Sulban na, din ako Quezon City. Bila na kay man ako bay. Patas unta na para ma-edit na to. Kamay gan. Pero ngita ginigtam sa kong tiyan kay hang nagkitanan. Huwag sa pagmata mga boy. Ipagitang mata. Puwa lagi ko. Signature. Magduwat. Sabi niya ba sugar? Ano? Init-init man pala nila. Nakainit dito ako. Nakasurat. Fire dito. Puwa kay na mo ganyan. Tuwa mo kayo. Parihar man yun. Ang ako may pinakapuwa. So kung tiyan wala hang akong tiyan eh. Grabe tagas na yun. Mao din ang uban di katiwas gid ani mga bay. Tapos mga challenge. Bila na kay man ako bay. Ang kay hang nagkitanan. Huwag sa pagmata mga bay. Ipagitang mata. Puwa lagi ko gahasan. Ano magyagat sa bay mata. Signature. Magduwat. Sabi niya ba sugar? Ay, di siya hang basta di init. Dili lagi hang basta bugno imong kanon. Init-init man pala nila. Nakainit dito ako. Nakasurat. Fire dito. Do na fire dito among baba. Ano, dili na kayo. Gusto rin naman kayo kasagata. Ako pagi ka ko na to ko kay puwa kay na mo Ginamos ganyan. mga bay. Manang tuwa mo kayo. Parihar man yun. Ang ako may pinakapuwa. So kung tiyan wala hang akong tiyan eh. Grabe tagas na yan. Nay bata sa ko anay. Ang pagpas ko. Batas budilak. Grabe akong naong mga abay. No po. Dinit kita na. I tried my best. More grabitin ako sa kami guys. Ipagwas hindi lang. Yeah. Surrender, bye. It's my turn. Surrender ni gamay na lang ko ah. Oh. Make a copy. Hala ni siya ka times 2 good siya. Akong tiyan ba bloated te. Tawuan ka. You know, I was Isa
Kisa Kumain winner. eh. Ligo na sa pool. Kisa winner. Nagi purple diri na to pilid. Mana mga bay, dili ko kahurot. Surrender. 5 sa kasingko. Oh. Ikaw na last. Wala na nakakungitan. Lumingon po. Get the winner piece. Ave Maria, inaka sa demolang. Halang ba kayo ni? May pangajian eh. Iwasa siya kay tag 5 ta. Last month. Ito pa, halang. Na one agod mga bay ang akong lipstick napapa sa sugar. Karang mga panala ba? Nawag siya kay hot good. Fire in the mouth. One, two, Yay! Ano lang, suko na ko. Usa na lang ako. Iwasa. Iwasa pa lang kasi. Tag 5 ta. Where can we Ako ni kalima na kung babay na kung balikan ako. Mommy, can we finish with the song? Yeah. I see your face. Hi mga Say hi. Say hi mga abay, mga ate. Hi mga pretty mananay. Dali. You want to do the sit down niya. You said Hi, hi. mga ating kuya. Amo mga kanak nga gwapa. And Emma, Tiffany. Isa sa tipane. Here is little baby Doodle. Come on. Good luck. Tara. Iwasa siya, gamay na lang. Kasuripan mga bay. One, two. Kaya mo bay. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Last one na lang. Lah, Nagigubak. Pakita last na lang. Ito na lang na. Oh, tilok dyan. Tilok jud kay tilok ako. Iwasa ikuan idiretso lang butang para usang hang ba. Para usang hang. Hi, Sa. And the winner is our RDI. Ali yang Mga kabudol, si Bay Bayang. kita din yung. Para dini ka kaya site asin. The winner is Guy Mikay and Guy Mayang. May labs kay. Ay, 20. What is it siya? Hoy, may sakit. Lagi ko. Labong giti. Then, 1, 2, 3, go. Muna to mga kabay. Bye. So, kamo sa mga abay, pagod sa mga parang samyang challenge. So, kami humana kami. Nakadaog ko, sila ba yung mayan. Pero ako ba, grabe pag itunog. Okay mga bay, that's it. Bye!